vlog guys. Barbecue rin kung saging guys. Saging Cordaba. Wow. Super dagko ko siya guys. Ako na siyang barbecue kun para snack. Para snack guys. Ako na siyang guys. Nitanin na to guys. Okay, managpanit guys. Dala ko ng beso. Managpanit. Managpanit guys sa akong saging na Cordaba. Ano siya tanan guys. Ako na siyang barbecue time para snack. Ayun guys, ato na siya. May sa tubig. Para pwede na siya barbecue. Ito siyang humulan ng tubig guys para dito. Barbecue tag saging guys. Ito na siya. Depende na guys. Sige tayo. Ay, kainit. Ayan guys, hapit na siya maluto, no? Kuha na siya guys. Barbecue yung saging. Oh, or kuan. Ano siyang papuwahon og maayo. Barbecue or maruya. Maruya guys. Cebu barbecue. Sa region maruya. Ruya, tawag na guys. Ha? Guys. Hapit na maluto ang barbecue. Barbecue yung saging or maruya. Kayo.
guys. Luto. Luto na itong barbecue yung saging guys. Pwede na para snack. Barbecue saging.